Hello mga ka-Francel, maayong adlaw sa tuang tanan. Kanina po ang inyong ka-Francel, Francel Kulot. Sa tanang mga bagong abot sa atuang YouTube channel. Welcome kamong tanan, katong mga bagong subscribers nato. Murag na dungagan tag, I don't know kung pila. Pero naanata karon sa mga 182 subscribers. So daghan-daghan na ta diri mga ka-Francel, daghan-daghan na ta diri nga mag-uban nga mag-atang, maghisgot-hisgot about sa ato ang salmo kada semana. Sa ako nang gikaingon katong first appearance nako sa inyo ha. Ato nang basa-basahon ang inyong mga comments diri sa ato ang channel. Karon nga semana daghan ang mga comments, daghan ang mga request, murag gikulbaan ko gamay. Do akong paningkamutan nga ako ang mahatag sa inyo ha. No, dili man 100% nga akong mahatag pero maningkamot ko ang mahatag sa inyo ha. Dili man ako mahatag on time. No, pero ihatag jud nako sa inyo ha before ninyo gamiton. Ang katong mga nanginahanglan na karong semana ha, paningkamutan nako. Okay, magbasa tag mga comments gikan kang Ma'am Virgilina Dagami. Yun siya. Ayong gabi sir, watching from Kawayan, Biliran. Wala ko kabalo asa ning Biliran. Napaki-comment daw ma'am, maasa ni dapita ni siya. Kawayan, Biliran. Daghan kay salamat Ma'am Virginia Dagami. Sabi po ni Nida Umak Dorias. Watching from Malaybalay City, Medalya Milagrosa Parish. God bless na siya. Daghan kay salamat Ma'am Nida Umak Dorias. No, mga followers na gid nato ni siya before. No, si Ma'am Marifel Ladion, ana siya salamat ni adtong pag-lockdown imong mga kanta sa salmo among gibalik-balikan paminaw. Sige manggud ko pangita sa YouTube ug mga salmo. Kana di ay si Marites Mejorada. Igsuon na siya nako. Okay, si Ma'am Marites Mejorada. Moto na ngayo og kuan tono sa videoke or -1 or instrumental sa Birhen sa Kuta. Sana gosos man siguro to. Okay. Ma'am Marifed, daghan kayong salamat, no, nakakataba ng puso kanang pag-ingon nimo nga patong lockdown ang mga salmo ang gibalik-balikan ninyo paminaw. Daghan jud kayong salamat ana ma'am. No, kanang murag ganahan butag samot ani bitaw. No, daghan kayong salamat ma'am. Sabi po ni Emma Abbas, ingon siya, thank you. Ipid kayo si ma'am mag-comment. Thank you. Salamat po ma'am. Si Marife Ladion pa din. Okay. Okay, si Ma'am Marife Ladion pa din. Okay. Gi-introduce po niya sa ako ang iyahang YouTube channel. Okay. Okay. Nasa murag gipangita. Gipangayo nga -1 para sa iyahang salmo karong 29, August 29. Okay, ma'am. Ako anong paningkamutan nga mahimuan. Ingon si Ma'am Virgilina Dagame. Kumusta? Permi gyud mo mi nagsunod sa imong salmo, nakatabang gyud ni nako, ingat. Salamat kayo ma'am. Kay isa nyo na ni kagamay makatabang dai ko sa inyo ha. Sabi ni Flaviano Davis, yun na siya, sir, good PM, pwede -1 salmo para ugma. Kaning nga chat niya, kaning nga comment niya, atong Saturday ata ni, July 1, August 1.
Ana siya, sir, pwede pwede -1 sa salmo para ugma. Salamat. From Saint Michael Parish Choir, Mahaplag, Leyte. Hello sa tanang mga taga Michael Parish Choir. Saint Michael, Parish Choir, Mahaplag, Leyte. Daghan kayong salamat mga sir, mga ma'am sa inyuhang pagsunod sa tuang YouTube channel, sa tuang mga salmo. Yes, sir, natubag na ko ni si sir nga ako ang na-post na. Okay? Ana si Sir Flaviano sa kuang reply, salamat daw kaayo. You're always welcome, sir. Marifilad yun pa din. Please, himu imi video kay sa goso sa birhen. Amo na ni siya. Atong text niya 5 days ago o 4 days ago. Si Ma'am Marites Ladion. Please, himu imi video kay sa goso sa birhen sa kota sa Usame. So, ma'am, gina-workout na ako ni, ginatrabaho na ako ni. Ang lyrics mo, di na ako makuhan, malocate kung asa ninyo gibutang. Pakibutang lang, paki-comment diri or basta i-comment lang ninyo, bahalag taas-taas para ako ang mahimuan ng video kay. Pero as of now, siguro mga next week ako ang mahimuan na -1 without video kay dili video kay type. Kay atong video kay type na nagadagan nga lyrics. Nako lyrics mahimo pero wala nagadagan. Anda ko mo nga trabaho na siya. Okay. Salamat kayo Ma'am Marife. Meljon Minoza. Salamat sa pag-share sa imong abilidad, sir. God bless you. Yes, sir. Daghan po kayong salamat, sir, sa imong pagsalig sa ako ang abilidad. Daghan kayong salamat. Ingon si Che Enriquez 4 days ago. Salamat sa imong pagkanta kada Domingo mo'y akong awaton. Daghan kayong salamat, ma'am. Daghan po kayong salamat sa imong pag-awat sa ako sa ako ang tono sa mga sa salmo. Si Ma'am Che Enriquez, sabi pa niya, si Ma'am Che, taga Valencia City, Bukidnon. Hello diha sa tanang taga Valencia City, Bukidnon. Wala ko kabalo sa inyuhang parokya diha. Or sa inyuhang patron din ha, dapita. Okay, si Ma'am Arsenia Enriquez, ana siya, salamat sa pag-share o pagkanta sa salmo. Taga Valencia City, Bukidnon di ay ko. Okay, hello diya sa tanang taga Valencia City, Bukidnon. Ma'am Arsenia Enriquez, salamat po kaayo sa imuhang pagsalig. Good evening po, sabi ni Cristita. Isa ka mura ganap-hanap na yun. Sorry hihos. Hindi ko kabasa. Good evening po. Sabi niya, watching from Abuyog, Leyte. Please post responsorial sum on August 9, 2020 po. Kani ma'am, mo niya to ang ginatrabaho karon para ni sa August 9, 2020. Nag-comment din siya karon lang yun bago. 1 hour ago. Then si Ma'am Nida Umakdorias, 38 minutes ago. Sabi niya, watching from Malaybalay City pa din, Bukidnon. I will be singing the psalm this coming August 9. Pwede request sa tono? Yes, ma'am. Para sa August 9. Okay, sige, ma'am. Hope na inyuhang angayan ang ako ang tono kakarong si Manaha. Okay. Comment ni siya dito sa katuganing -1. Kaya na may nag-request. Ang nag-request ani si Sir Jeffrey Butkon. Nag-request siya og kanang -1 para sa salmo nato katong 2. Ganina. Hapon, I mean. Morning mga comments diri. Ana si Sir Jeffrey Butkon kay kani siya para kang Sir Jeffrey Butkon gyud ni ako gyud siyang gibutang.
no, gi-mention sa ako ang YouTube, sa akong video kay kanang siya man gyud ang nag-request. Ana siya, thank you so much sir, dakong tabang kaayo, wala ko nag-expect imong i-grant akong request sir. Well appreciated po, God bless always sir. Daghan po kay salamat sir, no. Basta makaya lang yun na ako ang nang i-grant inyong mga request. Daghan kay salamat sir sa pagsalig. Unta nag-enjoy ka sa kuto ang tono karong si Manaha. Si Ma'am Arsenia Enriquez, thank you. Thank you daw. Daghan pong salamat ma'am. Marie Pakatan. Hello bro Francer, please himui pud mi videoki aning himno sa mahal nga Birhen sa Kota. Kinadaghanan na jud kaayo ning nag-request aning Birhen sa Kota. Kaya daw kung ninyong istorya aning Birhen sa Kota be, kay murag wala ko'y know-how kaayo aning Birhen sa Kota. Para makabalo ko sa kanang usara iyahang background. Okay? Daghan kayong salamat. Unta karong si Manaha, mag-enjoy mo, maganahan mo. Kung di mo ganahan, mapugos mo kanang gamit kay wala na mo'y choice. Sige na lang. Itaw na daghan kayong salamat yun sa inyong tanan. No, flattering kaayo ang inyong mga comments. Hinawat ko nga unta magpadayon hangtod nga magmeta in person basin puhon mahuman ning pandemya nato, makameta in person para mas ma-share jud nako sa inyo kung unsa nga ako ang nahibalan about sa music. Then pero nakoy mga plano akong daghan-daghan na jud ta diri sa tuang channel, online seminar ta about sa paghimo sa salmo. Maglikom paputag mga pondo para sa ato ang mga equipment o mga gamit para ana. Next week ako ang i-announce sa inyo natay nag-sponsor sa ato og mixer. Ako nang i-post sa next week sa inyo Muna yung mga tao nga nagatuo sa atua, nagatabang sa atua, dili ni para sa ako lang kundi para sa ato ang tanan nga nakabenepisyo diri sa ato ang channel. Ginuunang magbalo sa inyong tanan katong mga nag-sponsor sa inyong mga kaayo. Sa inyong tanan, daghan kaayong salamat usbon nako, daghan kaayong salamat sa inyong pagsalig sa akoa. God bless you all. Sa imo kaayo ug gihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ginoo, patanawa kami sa imo kaayo ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Pamation ko ang isang yaw sa Diyos sa Ginoo, kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Hadol gayon ang iyang kaluwasan, kanila nga mahadlokon
kaniya, ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, patanawa kami sa imo kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamaturan magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagdanay. Ang kamaturan mo gitip gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ginoo, patanawa kami sa imo kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ang Ginoo buhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta buhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pagkaagian. Ginoo, patanawa kami sa imo kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ginoo, patanawa kami sa imo kaayo.